Gilusad sa Police Regional Office 11 ang Mounted Patrol Unit Cavaliers sa Davao Oriental nga gilangkuban sa mga pulis gikan sa lain-laing unit sa PNP sa Davao del Norte, Davao de Oro, Davao City ug Mati City. Gipailawom sa napulo ka adlaw nga training ang mga pulis sama sa riding skills, advanced maneuvers ug specialized patrol techniques. Usa sa mga highlights sa training ang demonstration of mounting, dismounting, obstacle navigation, formation riding ug desensitization drills. Ang training pinasubay sa Memorandum Circular Number 2014-046 nga gisuportahan sa local government units. Dihang natapos ang pagbansay, gilusad sa miaging adlaw Abril 29, 2025 ang Pro 11 Cavaliers sa Menzi Beach Park, Dahican, Mati City. Tumong sa Mounted Patrol aron mapalig-on ang rural security ug relasyon sa komunidad ug suporta sa turismo sa mga remote areas. Para maabot na mo ang mga lugar nga dihit na kayo na dili makaya sa motor or four-wheel vehicles. Kunya, kung ang among police response kay magbaktas rami, dugay po kayo maabot. So, mo nang gitrain sa mong regional director ang mga pipila, police personnel na makabalo gani sila nga gamit po kaning kabayo. Haron kung naay mga responses atong mga lagyot kay mga lugar sa mga bukid, pwede nila sila magamit sa kabayo. Pwede gihapon ni sila magamit during sa election period. Kinamo mo yung mga areas nga kabayo lang ang pwede gamiton para So, ang dili sa na siya sa mga lugar nga naay mga bukid na area. So, kung ano nimo, like dili sa Davao City, ang gitrain katong pulis nga na-assign sa Pakibato Police Station. Ang horseback officers magpakusog sa police visibility, magsilbi sab kining pangontra sa kriminalidad ug magpabiling saligan sa mga tao ang kapulisan. Magamit sab ang horsemanship training sa mga pulis, hilabi na karong nagsingabot ang 2025 midterm elections, din adunay mga presinto sa hilit nga dapit nga pwedeng magamit ang kabayo nga mag-deliver sa mga election paraphernalia.